Sa atong unang pagbasa, si San Pablo naghisgot nga, or si San Pablo gihisgutan nga andam kay siyang musaksi sa iyang pagtuo sa Ginoo. Sa una, siya usa ka manlulutos sa Ginoo, pero karon andam na siyang magpakamatay para sa iyang gilutos. Mao ni ang lungtad sa giingon diri sa atong tubag sa Salmo, "Bantay ako, O Dios, kay ikaw ang akong gilauman." Kung ang Ginoo gi atong lauman, nya mobantay na siya nato hasta ang atong kaaway mahimo natong higala. Ge, lingay imong tupad. Ing na gusto ka nga makighigala sa imong kaaway. Ana. Nya kung ang imong kaaway ang imong bana, ingnan Ginoo, "Bantay ako, O Dios, kay ikaw ang akong gilauman." Ayaw laom dito sa imong bana or sa imong asawa, didto sa Ginoo. Nya kung ang imong kaaway imong office mate, didto kas Ginoo moingon, "Bantay ako, O Dios." Pasabot, bantay ko nga dili ko matintal sa pagpangaway aning akong igsuon nga nangaway nako, kining akong office mate, kining akong classmate, o bisan kining akong ugangan or in-laws nga nangaway nako. Usahay pa gani dinhi simbahan, awayon pa ta sa naa ra sad sa simbahan. Mao nang ato gyud nang iampo na karon unsa may lungtad kon ang Ginoo mobantay na nato, maliwat na ta ni Kristo. Dinhi sa atong ebanghelyo, si Kristo nangandoy gyud nga mausa ang katawhan. Kita di ay kon mo link mohingkod na ning atong pagtuo, dili na ta makig-iyahay. Ang ato ng effort, ang atong paningkamot nga mausa na ta. Nya unsaon man pagkausa, alagara nato ang tanan, apil na ang atong kaaway. Muna si Jesus, niingon siya diri, "Wa ko magampo sa kalibutan, nagampo ko kanila nga mituo." So unsaon man aron naay motuo, magsige na tag sangyaw sa atong pagtuo. Mao bitaw nga usahay dihas pamilya dili gyud mudako ang mulambo ang pagtuo, kay ang mga ginikanan dali kay mga saba, dali kayo mangusi, manlatos. Okay ra unta na basta naagi nang magrosaryo kada adlaw, musimba gyud kada Domingo, nya naa nang pagpasayloay, naa ang pag dinawatay sa usag-usa, kay mao man na ang bungas pagtuo, maliwatan ni Kristo ug nagkinahanglan kay ta ana karon. So ato sang iampo ang ato mga leaders sa simbahan ug sa gobyerno, labi na gyud dinhi sa atong nasod, nga kana bitang pagpasaylo, pagdinawatay, dili pagkompetisyonay, dili pagdinautay, mao na unta ginay muhari, kay mao ginay sinugdanan sa nindot kaayong kaugmaon. Ngilingay mong tupad ing na andam ka makighiusa sa imong kanang gasigig daot nimo ron, na andam ka makighiusa niya, labi na jud alkansi pa gyud ka, kay ang nagsigig daot nimo mao pa gini arang-arang ang kahimtang niya, ikaw nagtinarong kunuhay, uyamot kayo niya, makighiusa kaniya or magsikag ampo nga may ratag gabaan, may ratag makarma. Ayaw, ayaw gyud ana, kay mao na ang Dios nung kinaiya. Mao na si San Bonifacio, ang atong martir, obispo ni siya, pero gasige ra gid siya og higugma og paningkamot nga mahiusa ang simbahan nya, kay naa may di makighiusa samtang gamisa man tingay ni siya, gipatay. Walang sa siya musukol, kay nga naman naa ba day nahigugmang musukol. Mo patara ra gyud na ug nahimo siya karong bantugan nga modelo sa atong pagtuo.